Feeling jud na ako minyo si Sir Alfred. Kunya samutan pa jud atong nakita nako kagabi nga photo frame nga naay duha ka bata ug na siya'y kuyog nga babae. Nakahilak jud ko og kalit ana. Ug nakabantay na lang ko ana nga naay nagdagan padulong sa kwarto ba. Nangutaan na si Sir Alfred kung okay ra ba ko. Sumato na ngayon kog sorry sa yaha. Ako siyang giingnan nga wala na ko tuyo ang nahitabo kagabi. Nga sala to na ako tanan. Nga ako'y nag-una sa yaha. Pero ginapahilom ko niya anak. Iha kong gipahunong og hilak og ningon siya nga sala daw to niya. Kaya wala siya nakapugong sa iyahang kaugalingon. Og ingon pa siya nga he likes me daw. Og in love na daw siya sa kuha. Nangay jug sorry ana og pertin akong hangyo siya nga dili ko itug-an sa kuang mama. Unsa nalay maingon jud niya sa iyahang anak. Nga nahimo na jud kong kabit ani ba. Samot na jud kung unsaon na lang kung maburusan ko ba. Unya nakabantay ko nga ihang nawong kay di na jud na mad-drawing ba. O ko sabot. Murag na suko nga natingala nga naguol nga murag nagkatawa. Ingon siya nga kabit. Kinsay kabit? Ikaw? Wala pa manggani ko'y uyab palangga. Kay gihuwat ta ka. Asawa na hinuon. Ug nagkatawara jud na siya ayo ba. Kunya ako ato, medyo naulaw ko ug nakunahon na ako kung unsa namang orasa kahato. Nabalaka ko gisamot. Basig hayag na kaayo ba. Pero niingon si Sir Alfred nga alas 4 pa daw sa kadlawon. Sumato ang iya sa kong gipahigdag balik. Ug ako mo siyang giingnan nga sir, ayaw ko itug-an ni mama sir ha. Unya niingon siya nga undangan na daw nako siya tawag og sir. Pero ako siyang giingnan nga kini ang dapat natong undangan sir, kay minyo naman ka. Pero niingon siya nga di jud lagi daw siya minyo. Sumato nangutan ako sa yaha kung kinsa tong naa sa picture. Nganong mulimod pa man jud siya. Nagkatawa lang na siya og niingon nga iyaha daw tong mama. Ug ang katong duha ka bata kay anak daw to sa iyahang sister nga naa daw sa Singapore. Wala ko kabalo kung mutuob ako sa yaha ana pero naghilom ra ko ana. Wala na ko nakatingog. Ug ingon pa siya nga mangutana sa jud daw ko nukudaan para dili daw ko maulawan. Pero wala jud ko nagtingog ana. Ug medyo gikilig man hinuon ko. Pero nitulo na sa nagkalit ang akong mga luha. Ug nakahilak jud ko kay nakahunahuna ako nga naay nahitabo sa mua bisan dili may uyab. Sumotong nangutana siya kung anong nihila ko. Itubagpod ko nga lain na no. Naay nahitabo sa tua bisan dili ta uyab. Mitubag si Sir Alfred nga panguyaban man dapat unta ta ka pa. Pero excited manggod kaayo ka. Ug nikatawa siya. Ug ako siyang giingnan nga saba diha sir oy. Naulaw ko pero nagkatawa na lang pud ko. Ug nikalit man na siya giingon nga palangga. I love you. I love you palangga. Nitubagpod ko nga lain man. Tubagpod siya nga uyab man ta palangga ha. Ibasin maunahan pa ko sa lain.
Daghan biya kaayo kag fans sa atong pagkanta nimo. Ka jud niya pero ako siyang giingnan nga dili lang ko sir ug nitubag pa na si sir nga nag I like you na daw ko sa iyaha kagabi. Ka jud niya iya pa jud nang gipahinumdum ba nga gusto jud unta nako nga makalimtan kung unsay nahitabo kagabi. Kung unsay mga gipang istorya nako ba. Unya kay marupok man ko, hala sige. Ako siyang giingnan. Nga sige na lang sir Pero ayaw saba sa eskwelahan sir ha. Pati sa kong mama. Ayaw jog saba sir. Nito bagpod siya nga alain na po dog dili ko mo saba si mong mama palangga Ako siyang giingnan nga sa birthday na lang nako sir. Ug niingon na pud na siya nga di naligi daw ko mag-sir siya. Dapat ko no magpalangga na sab ko niya. Pero ako siyang giingnan nga ngilngig man kaayo na. Ug nito bag siya nga sige, love na lang. Ug ako siyang giingnan nga ni samot nagkangilingig. Ug niingon siya nga palangga na lang jud daw lagi ko no. Ug hantod sa ang among tawagan kay love na jud. I like you lang og naanay nahitabo bisan kaisa lang. Kay love na jud diretso na padulong ang tanan. Bitaw. Sa matong milabay ang mga adlaw. So far so good raman sab. Andagan sa moang relasyon ni Alfred. Every Sunday is nag-adto ko siyang apartment ug maglabing-labing dito. Tabangan pa jud ko niya usahay sa mga assignment ug mga activities. Usahay sad kay palami me. Bitaw. Date sad mi panagsa sa may dagat kay duol magdagat ang iyang apartment. Unya, napadjud biya siya motor. Moro na set up na mo, gikan na tong February hangtod mag-May, kay pagka June, klase naman sad. Pero bisan pa man naguyab-uyab na ko, o bisan pa man kay isulod na ko anang palami-palami, kay nagtarong Japon ko giskwal. Siguro mga 2nd or 3rd week to sa May, kay nakadecide silang lolo o lola nga dito na sa laing lugar magstay kay aron daw maasikaso ang among kuprasan. Pinyaginan ko sa kong lola ana nga day, murag di jud mo sugot imong inahan anang gusto ni mo day. Kay gipugos jud nako sila nga bahalag ako ra isa diri sa balay kay kaya naman nako. Isad ko gusto mo balhin og eskwelahan. Pero lahi jud akong tumong ato kay kabalo na mog-unsa. Sa matong perte na kong hangyo kay lola. Sa matong gitawagan na ako ang akong mama. Pero di yun na masugot si mama nga ako lang dito sa balay. Ingon po siya nga dako-dako daw ang balay. Pero perte dyan akong hangyo kay mama. Kay lagi kung mobalhin na sad kog lugar, mobalhin na sad kog eskwelahan. Sa matong perte dyan akong hangyo kay mama nga dito lang ko. Ug hantod sa naka-decide na lang na si mama, uy akong giingnan nga papangitaon na lang kog boarding house or apartment nga dool lang daw sa eskwelahan. Og didto kay perte jud na akong lipaya. Pero gipahinumduman pa ko sa kong mama ana nga dapat daw magtinarong gihapon ko sa kong eskwela og di jud ko magbinuang. Og nagpromise ko sa kong mama ana magtinarong ko og di jud ko magbinuang og perting lipaya jud nako ato. Pag human na magtawag anak ni mama, kiniingon po na si lola nga paabangan daw niya ang balay ug magtunga daw mi sa abang. Pang-allowance daw nako. Palangga jud kay ko sa kong lola ug lolo. Ug gi-message po din ako na si Sir Alfred nga mag-boarding house na lagi ko or mag-apartment kay lagi
Mubalhin nagpuyo silang lola o lolo. Paspas bigyan na siya nakaingon nga mas okay kuno nga didto na lang ko sa iyang apartment. Kay mas makatipid kuno ko og ang ako nung pang-abang kay pang-allowance na lang daw nako. Pero wala jud ko ni sugot ana kay impas jud ko sa akong mama. Og nagsige naghangyo si Alfred kay gusto niya nga didto ra ligi ko. Ug antod sa nabot siya ingon nga basin daw kuno ikaulaw na ko siya. Pero wala jud ko ni sugot ana. Ako na lang siyang giingnan nga moadto ko sa iyahang apartment karon. Og magpalit siya daan og pizza. Paspas bigyan siya nakaingon og sige love kay maligo saud ko daan aron fresh ko niya. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.